tikli ang tawhanan, nakato man ang kontra, nalimot ka ba? Sa kung pilang magbubuang yun mo eh. Siya po, naman ko na. Damitan mo lang yung utok pilang. Naibawag ka ba? Nakalas bitoy, maunay buktong saksi niya lalo. Saksi bitoy, maunay mutuan sa kanang. Nagkanang mahal sa anak ni Sunita. Siya lalo. So, nagsabot lang bukod pa sabot. Utok lang, utok. Damitan yung utok. Bilikit. Nagdadong kang panapak. Dako na yung mukuan. Wala! Emong baba. Sige, putak-putak. Ang buti mo ipasta mo, na kung makasal si Tikla o si Bitoy, oh, wala saksi si Alano. Oh, may lain pa. Hindi ana yung galuna pilang. Sentensya na yun o life sentensya lano. Magpriso si Lanos di buok niya kinabuhi. O sila ibagin pilang, si Tikla manimpay na po. O bahin sa iya manipaw ang pinabuhi ni Sulita. Di na na itong-an. Kaya nakautang ang butoon man siya na to, di ba? Sus!